Welcome back to my channel. This is Nang Bandens TV. Kung man ako nakapahuway, inya daghan kayo o dili sa daghan kay murag gamay ra man ang ilahang sad gisulti sa akong mga anak, mga untold stories daw ingon sila. Nya di man sila tanan mo storya. Nya ang ako alang na research na ay isa nga katawanan kaayo. So, diba, mas maayo jud ng istoryahan natong anak kay mustorya sila sa ilahang secret. Na ako i-share ninyo, diba? Kita mga mama, dapat ato nang istoryahan atong anak kay ngano. Naa na sila yung mga story nga samot na ang akong anak, no? 12 and 13 years old ang ilahang gap 3 months ra. So na sila yung mga sikreto katong gagmay pa sila kay sa una manggod sa wala pa ko ni work. Ako jud ana sa ila hands-on ko nagpadako ana nila. Wa ko kahibaw nga ingana di ay. So ang ilang gisulti nako na sila gistorya nako. Aligri kay sa tanan. I-share lang nako ninyo ha. Sus kani di gagmay pa sila kay siguro ilahang edad mga 3 or 4 years old. Iniguman na nila kaon pagpaniudto. Ako na sad na sila paimnon o gatas. Iniguman na pakatulgon. So ang ako ana kay lagi wala ko nag-work, mga tulog na mi ana. Nya ako na sad sila ilisan og kanang sinina. Ako buhaton na ako naa sa center. Ang duha na ko ka anak naa sa pika side ug diri sad sa pika side ang isa. Sus karon kay magkanta man ko anag balik-balik daw. Ingon sila sus ang imong kanta sa una man kay balik-balik. Balik-balik ko na nako nya. Sus Ginoo ko. Sa sige nako balik-balik ako man di ay ang nakatuog unya ang duha mag kinuhitay na kay ngano man nagdagandagan na sila nga ako nakatuog. Ila na sa tan-aw nila nga ako muliso, inigliso na ko, balik din na sila sa ako ang kilid. Kay magpakatulog-tulog na sila, piyungon nila ilang mata. Sa sige nila piyong-piyong sila mata, sila nasad ang nakatulog. Ako, kay nalipay ko, kay kunuhay, ay nakatuog na jud ning akong gipakatuog da. Nibangon sad kog hinahinay, kay naman tay buhaton no, kung mga tulog na atong mga anak. Sus di ay to, wahi na lang ko, kay nakabuhat na di ay sila kung unsa ilang gibuhat kay ilang gibuhat ilang gilanlan ang for example kana bang ilaha bang kaunon for example nagpalit ba kurog og kanang sa ganito inyong kaunon kuya nga chocolate kuya magpalit ba ko goya ila dayo na lanlanon kay dili man ko gusto nga ilahan ang lanlanon ay gilanlan naman di ay nila unya ilang abrihan ang ref adto sila musok-sok kay pa aircon sila o di ba nindot no nindot kayo no adto sila didto musok-sok kay magpa aircon mao na siya mga mama dito makumpiyansa kay sus kay ning atong mga anak sobra pa ni nato so mao to ang ma-share nako ninyo kuyaw kayo no kita mga mama watak haybaw nga ingana na ay mga sekreto atong anak sure ko naa pa ni sila mga sekreto nga wala taing na ato nang hinahinayan pagpatug-an kay makatawa ta usahay mura tag maglagot makuyawan di ba naa joy say makuyawan jud ta watak haybaw nga nabuhat di na nila pero sure ko naa pa ni sila nabuhat nga wala nila gisulti sa ako. Hinahinayon na sad na ako sila pagpatugan. Kay same sad gud sa una sa amoa si Mama Liling wa nakahibaw nga ang tanan kortina nang gawas na di ay sa mga kabinet nga amo na nang giray na unya na biktima ko kay natagak man ko sa hagdanan. Hoy Pandak. O di ba? Leader na namo si Pandak. Natagak na di ay ko tanan kortina ni Mama Liling nahakad sa nakuha tanan sa kabinet kay ibutang diri sa akong nya taas kuno kog kapa nya akong sinina ituyok dito ang mga kortina pare na kortina ba ingana nga kortina man no ingana nga kortina nipis ingani jud nya white di ba daghan kag white ato sa una mao na amo ilambon-labod kay ako lagi ang gamay sa tulo
ay ang among hagdanan didto magmarcha-marcha mo ana din tan taratan tarata. Ay, di ko siya ko kalimutan na ay. Aligri kayo. So, kita mga kabandino. Muna mga mama. Ato jud na hinahinayan og istorya atong mga anak. Kay na sila yung mga story nga katawanan. Nya. Dili lang ta pirmi magsigig pangasaba, dili ta pirmi magsigig yaw-yaw ato sa patug-anon atong mga anak kung unsa na ilang story. Na sila. Diyan ninyo no. Una, ni smile akong anak ko. No. Naapa ko no koy dapat nga mahibaw-an untold story. So sa ako ang 1 week nga pahuway, so mao na naapay lain ko nahibaw-an nya murag taas naman ni ang akong istorya sa inyo ha. Sunod na sad. Nako isulti sa inyo ha. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.